ka direte. Di ba anak ko nga layas na ay nagbalik diri ah? Layas na direte, nagunsa pa man ta. Sir, na ako dire, ikanagdala ko. Ay tama na ti ay nati, di na ako gusto makadungog sa explanation. Di na ako makadungog tanawan at sa mo kay sa pananaw nagdala pa sapatos sa bitay-bitay. Unsa ka magukay-ukay? Oh, ilang sapatos gidala nimo imuha ni? Asa na pag gani mo kinuha napay? Oh, napay ta. Para sa mo pud ni? Ang islos sapato, sir. Namuti-muti ka asa mo na kinuha layas na lang ti, di na ako gusto makadungog. Sir, Unsa man jud te? nagdala ganay ko dire no. Proxy ni Jaime. Unsa proxy ni Jaime? Nara, sir. Ang tawa, sir. Ang tawa. Oh. Sama ng manok te. Ako ganing gidala na kay proxy ni Jaime. Kinsa man na? Si Oscar. Anak, teka, may Oscar. Oscar na pangalan sa manok. Sir. Para di na si Oscar, til. Layas. Wala nga yung mas sweet pa kahaimit eh. Pahawaan ni si Oscar, til. Sir, pero sir. Kung na ka Oscar nga wala kahaimit. Nala kahaimit, tanan. Pasi na, til. Pasi na. Pasi na. Pasi na. Sir, bakit ako ginamakukulang ko na pala si Jaime? Ana, napuli ako. Wala, di na uso na explanation ni mo sa yung pagumangkon. Di na ako madala. Pasi na, pasi na. Sir. Yes, te. Pagumangkon ni mo na? Sir. Pidihan natin, oy. Aliati, aliati. Pag umangkon ni mo, te, Yes, sir. Pumangkon ako na. Gikan pa na mag-gym, ha? gikan pa nag-gym para lang i-explain si Oscar? Nag-gym ka? Yes, sir. O si pangalan niya, te? Chan-chan. Ay, Marky Day, by the way, Chang. Nice to meet you. Jay. Ay, grabe. Hindi ka matuyok, Chang? Oh, shit! Wow. Formado kayo mong hamstring area, no? Yes, sir. Kay nag-squat man good ko. Nag-squat ka? Yes, sir. Sample daw kaysa. Sige daw. Hayop ka talaga! Kanto graday nakapurma. Or anyway, sir, nako diri kay tabangan ako si ate. Katalagi i-proxy ni mo si, si Oscar? Yes, sir. Sige daw, suday mo ako ng Oscar daw, be. Ang nakanindot ni ani ni Oscar, sir, kay daghani siya picture. Feature. For example, First, kimutugtugaak ni siya og gabi. matutuga ako gabi eh. Aday nga na, pre. Yes, sir, kay si Oscar kay naka night shift. Night shift. Murag call center. Yes, sir. Sa ato pa, og nagatrabaho ka og gabi, sir, si Oscar na ang mupukaw sa imuha. Hala, kanindot man dahil ni si Oscar, uy. Oh, astang ninduta. Nindot yun di ay. Nindot kayo, uy. Sige, te, ka na, feel na ko. Bagong pet na nako ni, ayun, nag-ihawa si Oscar, te, ha? Dili na, sir. Oy. Sige, ay, butang sa kulungan, te. So, pasayloon ako naman, sir. Aw, pasayloon kay... Sakto man sa unod si Oscar. Sige, isulod na sa kulungan, te. Ikaw ha, kuyog ta mag-gym sulod, ha? Chang, ha? Sige, isulod, te. Ako ni Susin, ha? Sulod. Sa Chang, sulod sa Chang. Ya, pre, masulod po ko, pre. Pasig. Muha-muha rin eh. Chang!